Mayong buntag kaninyong tanan. Nato istorya, no? There's a story about a father and a son, no? Kining anak, kining bata, na siya'y anger issues, no? Dalira siya masuko. Kung masuko siya, sometimes makasulti siya dili maayo or makasumbag siya sa iyang mga amigo, no? That is why niduol siya sa iyang amahan, no? Ingon siya, "Papang, namay ko problema sa akong kahangit, no? Sa akong anger. Unsa man ang akong angay buhaton?" Ingon ang iya father, "Sige, mao ni mo buhaton, ha?" Adto sila sa likod sa ilang balay, gipakita siya sa ilang wall sa likod. Tapos gitagaan siya martilyo o lansang. Ingon siya, "Every time you get angry, every time you say a bad word against anyone else, or every time musumbag ka sa imong amigo, makig-away ka sa ila, you hammer a nail on that wall. Okay?" Ayun siya, okay po, Father." Oh, sige, niadto na siya. After a day, after a week, 36 nga lansang iya nabutang sa wall. No? Pagka second week, nagtunga, 18 na lang. Pagka third week, 9 na lang. Pagka fourth week, after a month, wala na. So, na-happy na siya, no? Nalipay na siya. Iduol siya sa iyang amahan, "Dad, na-control na nako ang akong temper, no? Di na ako maglagot, di na ako mag-isog sa uban, no? Sige. Mao ni imo buhaton for the next month. Kanang mga lansang ngayon mo na martilyo diha sa wall, kuhaon na nimo siya every time makontrol nimo ang imong kahangit, ang imong temper, ang imong anger." Sige. Okay, sige, Daddy, okay. So, pagka next month na, dali lang kaayo. 3 weeks pa lang, nakuha na niya tanan nga iya lansang ngadto sa wall. So, he was so excited. Balik siya sa iyang amahan, ingon siya, "Dad, nalimpyo na gyud nako ang kuan, ang lansang ako gibutang sa wall. No? Kay na-control naman nako ang akong anger, no? Na perfect na gyud nako the art of controlling my temper." Nalipay ang amahan. Pero muadto sila sa likod, ningon siya, "Kadi daw, sige daw, no? After you have been angry, after you have said all those bad words, after you have done those things, isumbag nimo ang imong amigo, nakig-away ka sa ilaha, when you say sorry to them, no? Yes, pwede ka pasayloon, pwede ka dili, but you can never get back the original state of that person. Like the wall, no? After ka maglansang diya sa wall, tapos na-control na nimo ang imong anger, kuhaon nimo ang lansang, nag-sorry ka na ngayon kag pasaylo, nalagi hapon mga buho sa wall, no? It's the same thing with us, mga igsoon ko ni Kristo, no? Today, our gospel teaches us, if we are angry with someone, if we planted a grudge against someone, we should first reconcile with him or her before we come to church and offer something to the Lord, no? Forgiveness, ingon ko pa man sa akong previous mga homilies, no? It's quite difficult, no? Kaya naturally, our inclination is always musukulta, is always to exact revenge on the person who inflicted pain on us. Dili gyud ta magpalugi, dili ta magpaunsi. That is why forgiveness is not a natural action for man. It is rather more natural for God. That is why, kung mag-effort na magpasaylo sa ubang tao, it would be so difficult for us. Lisod good kaayo para sa atua. If we only depend on our human effort alone. That is why kung natay tao, no, nga
gidumtan for so long a time, no? Pila na ka years. Might be atong nagbuli sa ato atong bata-bata, no? Atong igsuon siguro, no? Nag-away ta tungod sa pamana, or ang atong coworker nga nagdaot sa atoa, ang atong amiga nga nagchismis sa atoa, gidaot ang atong pangalan, etc., etc. We ought to ask God for the grace of strength na mapasaylon nato sila. No? Ibalik-balik na nako ni siya, anger or grudge is like a poison. Nga atong imnon, hoping that your enemy will be the one to die. But slowly and surely, ikaw gyud ang mamatay. Practically speaking, kung nakay pagdumot sa usa nga tawo, no, kakita ka parang sa iyaha, ang imong blood pressure mo shoot up dayon. Kinsa man ang lugi, no? Ikaw nga nagdumot sa iyaha, siya nga way sa labutan nga nagdumot ka ngayon sa iyaha, living his own life happily, ikaw ang lugi. Because possibly, pwede ka ma-stroke and then, pwede ka mamatay. No? That's practically speaking. Spiritually speaking, maugi hapon. It's like a poison. Imagine, ang imong anger nga gidala nimo for 10, 20, 30 years. No? Gidala nimo hasta karon. That is why today, my dear friends, we are being reminded by God. No? We have to ask for the virtue of strength. No? For the grace of strength. Nga mapasaylo nato ang ubang tawo. Because it would be ironic for us nga kita magluhod sa atubangan sa Dios, mangayog pasaylo sa mga sala na most probably mas grabe pa sa mga sala nga gibuhat sa ato sa ubang tawo, and then mapasaylo ta sa Ginoo, pero kita, we can never even forgive the lesser sins that our isig katawo nga gibuhat sa ato. Ano? Mao ni angay naton pamalandongon karong adlaw. Amen. Palihog manindog. Buot sa Dios samahan ang kinasingkasing nga pagtuman sa iyang kasuguan ug dili pagpakaaron ingon lamang. Matinud-anon kitang mag-ampo kaniya sa pagingon, himoa kaming matinud-anon Ginoo. Himoa kaming matinud-anon Ginoo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, matinud-anon untang magalagad sa Dios sa kinasingkasing gayod. Magampo kita sa Ginoo. Himoa kaming matinud-anon Ginoo.